Hello mga kaigsunan, kumusta og welcome na usab dinis ato ang YouTube channel og kung bag-o ka pa, ayaw kalimot sa pag-subscribe sa ato ang channel og i-hit ang notification bell icon kay tungod niya na ma-notify ka sa mga bag-o pa nato nga mga video uploads. Karon nga atong ora mga kaigsunan, ato ang hisgutan ang kabahin sa rapture. Now, di ta maglangan sumala sa gingon dinha sa Mateo 25 versikulo 13. Ang pulong sa Dios nagapamutuod diri kanato, be on the alert. Matud pa, for you do not know the day nor the hour. Nganong paalertohon ta tungod kay dunay mga kamatuoran nga dapat nimong mahibaw-an karon kung unsa kining gitawag og rapture. Now dinha sa unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 52, adunay gipaabot ang Biblia nga pasidaan alang kanato, nga mao na siya ang tinuod nga senaryo sa rapture. In a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, and the dead will be raised imperishable, and we will be changed. So mao na siya ang kamatuoran nga dapat natong bantayan, nga dili maayong ato alang baliwala mga igsuon, nga ang maong panghitabo dili sama sa usa ka event dinhi sa kalibutan nga maingon ta taas nga panahon ang gikinahanglan aron nga matuman ang maong event or katumanan sa maong event. Pero lahi ang gitawag nato og rapture. Tungod kay sa gipadayag karon, ingon diri in a moment, nagpasabot kini siya nga ingon ana kadali ang maong panghitabo nga mao ang gitawag og rapture, nga sa atoa pa nga dialect is pagbayaw o pagsakgaw. So kay mahitabo man ni siya, tinuod man gini nga mahitabo sa umaabot nga mga adlaw nga gitagana sa Dios. Wa ta masayod. Tungod kay ang Biblia nag-ingon, walay nasayod sa takna sa maong panghitabo. Muni angay natong bantayan, kay ang kamatuoran maong ingon ani kadali ang gitawag og rapture. So, hinahanglan nga dili gid ita maga bagdoy-bagdoy, magapabaya lang ang atong pagpangandam, ato ang klarohon, ato ang susihon pag-ayo unsa pay mga butang angay nato nga tarungon, usbon basig napatay ulusbon sa atong mga kinabuhi. Ilabi na nga atong kalawasan basig wala pa nato pa nimo masiguro mga igsuon ang imuhang relasyon sa Dios kung ugaling kuhaon ka sa Ginoo, wa man ta masayod ano sa takwaon. Masiguro na ba nimo nga ikaw aduna nay kinabuhing walay katapusan? So kana nasayod ta nga pinaagi kang Kristo, makabaton kita ni ana nga kasiguruhan sa atong kinabuhi. Kung wala si Kristo, dili kita makabaton sa maong kasiguruhan sa atong kinabuhi. Now, timan in the twinkling of an eye. Ako ang klarohon mga igsoon nga ang rapture dili gani kaabot og usa ka minuto. Nasamot nang dili kaabot usa ka oras. Og syempre dili ni inadlaw usa ka adlaw nga panghitabo. Twinkling of an eye lamang. So angay tang andam sa kana bang mas insakto nga mga butang diri sa atong kinabuhi aron nga in kasog mo abot na siya nga sitwasyon, dili na ta
kana bang maglibog pa kung unsay angay natong buhaton na atong siguradoon na daan atong ginabuhi nga kinahanglan wala na ning mga pagduda, mga uban pa diha nga makapalangan sa atong nga pagpangandam. Kay ang rapture mga kaigsunan, ingnon ta mo dili ni siya tiaw nga panghitabo. Kung mahabilin ang usa ka tawo sa pag-abot ni ining hitabua, usa ka makaguol nga sitwasyon, makita nimo sa palibot ang sitwasyon, daghang mga tawo makita nimo mangita sa mga nangawala. Dunay inahan mangita siyang anak, dunay amahan mangita siyang anak, dunay anak mangita siyang ginikanan, dunay mga paryente mangita silang mga paryente, dunay mga tao nga wala kay balog unsay ilang buhaton human mahitabo ang maong event. So kinahanglan karon palang daan nga sitwasyon, nakita nato ang mga timailhan sa giingon ni Ginoong Hesus. Dili na siya wala na siya tabuni nga dili ta kakita. Nakita nato ang tanan, dunay ebidensya nga tinuod ang gipanagna sa Biblia busa sa dili madugay mahitabo na kining iyahang giingon. Busa ang pangutana, andam ka na ba? Si Kristo na ba si mong kinabuhi? Si Kristo gidawat mo na ba? Doon na ba kay relasyon nga na kaniya? Suod na ba nimo ang Dios? Mao na importante kaayo. Gisimba mo na ba siya diha sa espiritu sa kamatuoran? Gibalaan mo na ba pinaagi sa pagtugyan sa imong kinabuhi ngadto sa Dios? Kay siya may mubalaan sa imong kinabuhi. Dili ikaw maoy makahimo niini, ang Dios lamang mga igsoon. So inaot nakakaton ka sa atong mensahe nining tungura ug ang Dios pabilin o padayon sa pagpanalangin.